Asa naman to sila eh. Buuban sa akong pakyaw, wala akong yapon. Ay, tuhada. Wala po ni. Diyan, magpalibre pa kuha. Ay, pastilan. Tapoy, magsigil. Kuha sila ha. Ay. Buman lang na ako eh. Wala pa sila. Subukan nyo na eh. Ang pagigipugos ng plato na sila manikawang tanak. Wala lagi tanak kaong. Hindi na itong pinipagkas. Subukan yung mama eh. Eh, hindi mali. Ya, aga. Ay, dali, hugas mo plato. Ay, naunsa ng hugas nga. Pang babae man ang trabaho. Ay, Ako lagi. ato tagto ba? Asa tamad to? Nanawag si Jan, Marikwan. Ay, Ay, kwarta. Ay, kakakwartaan ng kwan. Bili na ka ato dito. ay, karoon na? Karoon na, mga dako na kayo kwan. Pakyaw, siguro, pakyaw. Dako, dito pa tayo. Tara, ato na. Bili na, Sige, sige, unas o. Ipang sawa ko eh. Em! Ikaw lang, padayon dali ay mo sa hugas plato, Em! Lakos kami ni Dodong! Tara! Para pa rin ay Emma! Lakos kami ni Dodong! Nagnumbura niya eh. May 21. Siya mali. Nagkan mo kayo makita ang numero dali. Ay, agyan ako ni. Basta shoot yun hindi ko. Ay, ano ko ni. Ano na ay 18, 17. So po ito, 4 palubi, 4, may 20. Anak ko linda, uguron. Daog yun po. Kaya Jud, daog ako ani palit jud kung sakyanan kay lubi service kapoy bisig baktas. Huwag lukay. Ay. Relax. Uy. Pusi ko trabaho. Yes! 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 Ano yun? Asa naman dyan na yun? Dili mo na ito banda. Dari daw? Oo. Yan! Wala man siya? Ini na yung wapo na dili ang trabaho. Ayun, Pakyaw! Pakyaw? Dire! Iba ko na dinan! 20 mil daw. Ah! Ay, grabe ka na nagpakyaw dyan, Dire! Yan! Ah, ganda. Asa naman ko siya? Yabot na Jom! Yabot! Jom! Balik na Jom! Yan! Yan! Hold on! Yan! Asa na yan? Asa na yan? Yan! Wala, unsa na? Unsa mo na? Uy! Ganda man! Uy! Grabe naman niya! Unsa mo niya? Pwede mo? Uy! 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 Unsa ni? Wala, nagipagawa? Uy! Yo! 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 Unsa mo dali? Gidaman ba? Ganyan ka gidaman. Dili pa masi Sige, pungko sige, mo. ayos. Sige mo. Daog ko. Daog. Dog sa asa. Daog ko. Ako si Kenan. Sa Kenan mo. Gidaman ako. Kumain ako. Katawa rin po. Wag, nagisa-gisa nagkikiman. Ginagawa kayo, tulog na ito. Ewan, katawa na kasi.